Nang item dia. Naa boss, dili man kay delikado ning lugraha. Ay kabalaka diri boss. Ulay parak diri. Asang item? Dili jud ka magmahay ani boss. Nindot kini quality, dala na mong kwarta. Goods man kaya boss dito makansi na. Nantawa boss. Sa 1/4 na. 1/4 sakto kini sa timbang boss. Mayo. Asan bayad mo boss? Ayaw kabalaka anang bayad boss. Ato sa nang tilawan. Oh, hello dong. Musta namang sitio Impe, Purok Jamaica? Sige dong. Sakto man kang mga informasyon nimo diha dong. Sige kay padong nasad ko diha sa lokasyon ako. Parak lagi na boss. Nasundan ka? Dili na parak boss oy. Ano item boss oh? Mao namang guro ning transaksyon dire. Ug di ko mailhang parak ani. May buntag dia dong. Ay, oh. Ito sir. Kabalo mo nay na ko niga transaksyon kuno dire. Ako rin may kabalo na boss oy. anak. Boss, Dili kay naman nanawag asit gud nako nga na ko niga transaksyon kuno dire. Ako may kabalo ganun na boss. di kalibutan man na boss. Sige. Salamat. Tanilakaw ng parak boss. Abi ng item be. Pwede yung ka na eh. Goods kayo na boss. Tilawan ako ni boss ha. Saman boss, goods ra boss. Bantay boss, parak. Dong, anak man kuno kung asset nga kamo mo kuno giga transaksyon dire. May kabalo na boss oy. Di kay ni describe ni anak kuno siya na kuno scooter ug R1. Pero kamo man guro gid dong. Dili boss oy. Sige dong. Pagklaro mo ha. Oh, medyo itong mga bataang na transaksyon diri karon. Ako tong panidaan. Punita boss, punilakaw ng parak. Sige boss. Ito nga sa ada boss. Bili na imong motor. Balin taglaing lugar. Tara boss. Mao gining mga bataa oh. Pinay gipunit. Hoy! Balin pisto. Sige. Scooter ba ko? Managan paday mo ha? Pagtulak mo magdroga, kay mamatay ra mo.